Usa ka maayo nga gabi sa ato nga mga kahigalaan o mga kaigsuunan dinhi sa tibuok Mindanao, maungingon man usab sa Visayas o sa ato nga mga kapatid sa Luzon and even sa ato nga international community nga nagasunod sa ato nga programa sa matagabi, My Journey with God, a 40-day challenge that will change my life forever. Mga higalak o mga kaigsuunan, it is not a coincidence. Dili salagma nga kamo nagasunod sa ato nga programa, My Journey with God. Kaya ako nagtuo nga ang atong Ginoong Hesus mismo ang nag-imbitar kaninyo nga magasunod niining programa kay dako kini og kahimuan sa atong pagkinabuhi karon og labaw na sa umaabot nga kalibutan nga mo'y handom nato nga makasulod kita og makauban nato si Ginoong Hesus sa walay katapusan. Ang ato nga pagtuon niining gabiunak ubos gihapon sa ato nga general topic Bible and Inspiration. Kagabi atong gitun-an ang the origin of the Bible. Pero kini karong nagabiuna ang ato nga pagtuon nagauluhan truth about prophecy. Ang katumanan sa propesya o ang kamatuoran sa pulong sa Dios mahitungod sa propesya. Importante kini kaayo nga topic alang kanato nga pagatun-an tungod kay kini nga swito naghatag kanato og dugang kasayuran og maghatag kanato og kadasig ug nga mopadayon ba kita sa ato nga pagsalig sa pulong sa Dios. Kay kung ang pulong sa Dios dili man kasaligan sumala sa ato nga pagtuon niini wala na'y hinungdan nganong magpabilin kita sa pagtuo sa iyahang nga pulong. So ingon ani kaimportante alang kanato nga atong tun-an ang iya nga pulong mahitungod sa propesya. Ang sinulat sa alagad sa Dios nga si Propeta Isaias sa iyahang nga mga libro sa Isaias Kapitulo 42, versikulo 9. Nga gaingon, ani akaron ang mga butang sa una nga nangagi. Og ang bag-ong butang mao ang akong ipadayag. So, dinhi atong makita nga ang Ginoo iyang ipadayag ang mga butang nga umaabot. Og nagpadayon siya sa pagsulti, behold, before the spring port, I will tell you of them. Nga sa dili pa mahitabo, isay-say na sa Ginoo og unsa ang umalabot. Ingon niini kanindot ang atong Ginoo nga gialagaran. Tungod kay ang atong Ginoo nga gialagaran, ang mga butang nga dili pa mahitabo, iya nang isulti kanato. Ug dili na ta matingala kung maabot kanang mga butana. Ang atong Ginoo is a God who is all-knowing. He is a God all-powerful. Mauna nga nahibalo siya sa sinugdanan paingon sa katapusan because He is God all-knowing and He is God omnipotent. Nga nahibalo siya sa sinugdanan o hangtod sa katapusan. Sa padayon, ang alagad si Ginoo, si Propeta Isaias, sa Kapitulo 46, versikulo 9 hangtod sa 10. Nagasulti ang iyang pulong, hinumduman ang unang mga butang sa karaan. Remember the things of old. I am God. There is none else nga wala na isama kanako. I am God. O wala na isama kanako. Nga nagasulti, declaring from the end, gikan sa katapusan, nga gikan sa sinugdanan. So, iyang gisulti ang katapusan, gikan sa sinugdanan. O ang tanan nga nahitabo sa karaan nga panahon.
nga bisan pa wala mahitabo, gisulti na daan sa Ginoo nga kining mga butang nga mahitabo. Og ang iyang tambag magatindog, magapadayon, og iya kining buhaton ang mga butang nga iya nga kahimutan. Mga higala, mga igsoon, we can trust the Word of God. Makasalig ta sa nga pulong. Kay ang mga butang sa karaan, nga iyang gisulti nangatuman, ug tungod ni ini, we can trust His Word. Makasalig kita sa nga pulong. Ang iyang propesya, nga iyang gisulti, makasalig kita. Nga kinigayod, matuman, sumala sa iya nga kabubuton. Nining gabi una, atong hisgutan ang mga propesya, ang mga panagna nga gisulti sa Dios unsay may tabo sa mga dagko nga syudad sa karaan nga mga panahon. Nga kini maghatag kanato og ehemplo og kadasig nga kita gayod mosalig sa pulong sa Dios. Unsa may giingon sa Dios, unsa may panagna sa Ginoo mahitungod sa karaan nga syudad sa Babylonia. Ang Ginoo aduna say tagna, aduna say gisulti ug unsa ang mahitabo ni ining syudara. Ato kining mabasa diha sa mga sinulat ni Propeta Isaias sa Isaias kapitulo 13, mga bersikulo 19 ug 20. Niingon ri, and Babylon, the glory of the kingdom. Ang Babylonia, ang himaya sa ginharian, the beauty of the Chaldees, ang katahom nga garbo sa mga kaldihanon. Kay ang mao nga syudad sa karaan nga panahon, ang mao nga Babylonia sa karaan nga panahon, pinakabantugan nga syudad sa tibuok nga kalibutan. Pero ang Ginoo nagasulti, ang iyang sulti, nga iyang i-overthrow, iyang paggunubon ang mao nga syudad sama sa Sodoma o Gomora. Og siya nag-ingon nga sa diha nga gunubon na niya ang mao nga syudad, dili na kini pagapuy-an gikan sa usa ka henerasyon ngadto sa lain nga henerasyon. Og niya dili na sad kini pagatukuran og balong-balong sa mga Arabiano, o dili na sad kini mahigdaan bisan pa sa mga magbalantay o karniro. Mao na ang gisulti sa Dios mahitungod sa Babylonia. Ang Babylonia, akong gisulti kaganina kaninyo nga usa ka syudad, nga usa ka dako kayok ni adto mga panahon sa karaan. Gani ang kadako ni ini nga mao nga syudad susama sa syudad sa Chicago karon. Ang iya nga kadakon aduna say 200 square miles. Inaana kadako ang mao nga syudad. Dili basta-basta kadako ang maong syudad. Unya makita sa ancient world ang Hanging Garden of Babylon. Nya nahimo kini o giila kini nga usa sa mga 7 wonders of the world in the ancient time. Dili basta-basta ang mao nga syudad sa iyang pagkailadok. Usa kini ka syudad, pero gitawag kini a paradise city. Pagkanindot yun kayo ni ini mga syudad. Pero ang Ginoo nagtudlo nga kining maong syudad malumpag. Og nahitabo yun kini sumala sa propesya. Sa diha nga si General si King Cyrus, iya kining gisulod, kining maong Babylonia nga hilabihan kadako, og iya kining nagunob. Mao kana ang giingon kanato sa Ezekiel, Jeremiah chapter 51 verse 26 to 37. And thee shall not take of thee a stone of a corner, nga sa gikan sa iyang mga guba sa ruin sa maong Babylon, walay bato nga pagkakuhaon og maoy mahimong pamag-ang sa bag-o nga puloy-anan. Ang Babylonia, ang iyang tinapok nga guba, imong makita og wala na'y makapuyo dito ni atong mga lugar, og ang mga tao nga makaagi sa maong lugar manakla,
O gonya, magapanglingo-lingo sila, o mga budlay ang ilahang mga kamot, manghayhay ang ilang mga kamot, nga ilang nakita ang maong syudad nga bantugan sa karaan nga panahon nga nagunob, o kini katumanan sa propesya. Atong makita ang ruins of the ancient Babylon. Sunod, ang pulong sa Dios, unsa iyang giingon, mahitungod sa syudad sa Ninibe. Unsa may giingon sa Dios, sumala sa iyang propeta ang mahitabo sa syudad sa Ninibe. And he shall street forth, ingon din mga kaigsunan sa pulong si Ginoo, and he shall street forth his hands against the north, dito sa amihanan, og iya nga gunobon ang Assyria, og ang Ninibe himuon niya nga biniyaan, og ang mao nga lugar mahimo nga mainit, mahimo nga usa ka wilderness nga mainit nga lugar. Ang ilahang nga kalipay, ang ilang nga paghudyaka sa mao nga lugar nga walay pagtagad. Mga hinigugma ko mga igsoon, ang Ginoo nag-ingon nga kining maong syudara mahimo kini nga mamingaw og mahimo kini nga puy-anan sa mga wild nga mga animals, og onya ang tanan usag nga magaagi nining maong lugar, igo lang sa panakla, igo lang sa panghupaw. Mga igsoon, mga higala, we can trust the word of God. Kay pag-ingon niya ang Ninibe malumpag, niabot gyud ang panahon nga nagunob. And we can see the ruins of the city of Ninibe. Pinakatinahod, usa sa mga tinahod nga syudad sa kaniadto, pero kay gitagna si Ginoo nga malumpag, nagunob ang mao nga syudad. What else? Unsa man ang uban pang mga panagna sa Ginoo? Gitagna usab sa Ginoo og unsa ang mahitabo sa Ehipto. Did God accurately predict the downfall of Egypt? Will she be a world power again? Mahimo pa ba siya nga bantugan nga nasod sa tibuok nga kalibutan? Ang Egypt sa karaan nga panahon, usa ka bantugan nga nasod sa tibuok nga kalibutan. For almost or for 3,000 years, nahimo siyang world power. Pero gisulti si Ginoo nga aduna siya'y katapusan. O gato kining basahon ang sinulat sa Ezekiel nga nagasulti, nga gisulti na daan sa Ginoo ang pagkahugno, ang pagkalumpag sa syudad sa Ehipto. And it shall be the basis of the kingdom. Nga mahimo ang maong syudad nga o ginharian nga mahimong ubos. O dili na kini mupataas pa nga mahimo siyang usa ka nasod nga magdikta sa uban nga nasod. Kung dili magapabilin siya nga ubos ang iya nga ginaganon, mahimo nang mo diminish, mo gamay na. And these shall no more rule over the nation. O karon ang Egypt, i-consider na lang nga usa sa mga developing countries nga in the time pass, grabe gyud ang iya nga pagkabantugan. Ang pulong sa Ginoo, sumala siyang propesya, sumala siyang tagna, natuman kini. In Ezekiel chapter 30, verse 4 and verse 13, and the sword shall come upon Egypt. Ang espada muadto sa Ehipto, moabot sa Ehipto. Og onya ang dako nga kasakit moabot sa Ethiopia. Og ang mga minatay mahulog didto sa Ehipto. Og ang iyang patukuranan magunob. Verse 13, thus saith the Lord God, I will also destroy their idols, ang ilang mga Diyos-Diyos. I will cause their image to cease, nga muhunong ang ilang nga pagsimbak o ang ilang nga pagtagad sa ilang nga mga Diyos-Diyos. O gonya, and there shall be no more prince of the land of Egypt. Now, wala na kunoy hari o mga prinsipi. And it's true, today, ang Egypt wala na sila'y mga hari.
And I will put fear in the land of Egypt. Mauna ang gisulti sa pulong sa Ginoo. O wa yun mapakyas ang Ginoo. Nga ang Ehipto sa iyang pagkabantugan, sa iyang pagkaila, sulod sa 3,000 ka mga tuigan ang iyang pagkabantugan, apan karon sama lang siya sa mga nasod, sa mga third world or mga developing countries nga unta kaniadto usa siya kainilak. The Word of God, ang iyang propesya, ang iyang pulong, ang iyang tagna matuman gayod sumala sa giingon sa pulong sa Dios. And there is another also prediction of God. May tungod sa ancient Tyre. Sinining usa ka bantugan kaayo nga syudad usab sa karaan nga panahon nga gitagna sa Ginoo nga kining mao nga syudad magun-ob usab. Atong mabasa sa Ezekiel chapter 26 verse 12 and 14. And these shall make a spoil of the riches, nga agawon ang ila nga mga bahandi, ang ila mga negosyo, ang ilang mga baligya pagatukbon. And the Lord will destroy their walls. Ang ilang mga nindot nga puloy-anan, mga bungkag. Gipropesya na kini sa pulong sa Ginoo. Ang mga patukuranan sa ilang balay, ang ilang mga haligi, ihulog kini sa tunga sa dagat. O gunya ang maong nga syudad, ang ilang mga balay, masama daw sa usa ka dako nga bato. O gunya ang dako nga bato, mahimo na lang nga hayhayan, mahimo na lang nga bularan sa mga pukot, sa mga mangingisda. Ang pulong sa Dios, wala yun mapakyas, natuman yun kini. Kay ang pulong sa Dios, dili kini mapakyas. Ang panagna sa Dios, may tungod sa city of Tyre, natuman gayud kini. O gani, karon atong makita, kining mao nga hulagway, ang ruin sa ancient city of Tyre. Kini natuman sumala sa pulong sa Ginoo. Ang panagda ba sa Ginoo kasaligan? Nagtuo ako nga mahitabo gyud kini. Unsa man sad giingon sa Ginoo, ang iyang panagna mahitungod sa mga nasod nga moderno sa Europa. Mga kaigsunan, ang tagna, mga higala, ang tagna sa Dios mahitungod sa moderno nga Europa sa gihapon matuman kini. Ato kining mabasa sa Daniel 2 bersikulo 43, and wherefore thou sewest iron, mixed with clay, and these shall mingle themselves with the seed of men, but these shall not cleave with one another. Kay ang iron, dili ma-mix sa clay, sa lapok makaigsunan. So, mo hinungdan, nga bisag unsaon pa sa mga dagko nga mga tao sa Europa, sa mga dagko nga mga leader, sa mga hari, sa mga presidente, sa mga prime minister sa Europe, nga gusto nilang mausa sila. Pero gitagna na sa Biblia, nga dili sila magkahiusa, kay ang puthaw o ang yuta nga kulunon, dili gayod kini magasagol. Gani si Charlemagne, si King Louis, si Napoleon, si Kaiser Wilhelm, si Hitler, mao ni ang mga leader dito sa Europe, nagtinguha sila nga mausa. Pero dili gyud mahitabo, kay mao na gipanulti, mao na giingon sa pulong sa Dios, mao na gitagna nga nasulat sa pulong sa Dios, mao nga hangtod karon, dili gyud sila magakahiusa. Ang propesya natuman ba? Natuman, gikan sa Babylonia, paingon sa Ehipto, paingon sa Tyre, all what the prophecy, ang tagna nga gisulti na ngatuman gayod mga hinigugma ko mga kaigsunan. Bible prophecies were fulfilled as the word of God declared. Sumala sa pulong sa Ginoo, and we can doubt of His truthfulness. Dili kita makaduha-duha sa iyahang kamatuoran.
Dili kita makaduha-duha. Kay ang pulong sa Dios matuman gayud kini. Sumala sa iyaha nga giingon. Mga igsoon, ang unang Korinto 10 versikulo 11 nagingon, now all these things happen unto them for example, that they are written for our admonition, upon whom the end of the world are come. Kining mga butanga, mahitabo, kanila ingon sa gipasidaan sa Ginoo kanato. O gisulat kini nga tugon alang kanato. Kay sa moabot ang kapanahunan, kita dili na malisang, dili na makuyawan. Kay napasidan-an na kita, nasultihan na kita, nakita na nato kining mga butanga, bisag wa pa nahitabo, kay ang pulong sa Dios nagasulti kanato. Muna nga nindot kayo, nga aduna kitay Biblia. Kay ang Biblia nagpahibalo kanato. Muna nga magkugig yun ta, mga higala, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Sa atong 40 kaadlaw, nga maglakaw kauban sa Ginoo, usa sa mga hagit niini, nga atong tun-an ang iyang pulong. Nga maglakaw kita kauban sa Dios, nga ang iyang pulong mao'y magiya sa ato nga kinabuhi sa matag adlaw. Aron nga atong kinabuhi ma-inline, makasubay sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha nga Chronicles, 2 Chronicles, chapter 20, verse 20. And they arose early in the morning. Mao ni ang nahitabo sa panahon ni King Josaphat. Nga sa diha nga gi-atake sila sa mga kontra nila, mga taga-Moab, mga gikan sa Seir, mga Moabite. Nagtipok bato kanila. Og niabot ang pulong sa Ginoo ngadto kang Jehasil. Og mao kini ang iya nga pulong nga gihatag ngadto kang Josaphat og sa katawan si Ginoo nga kinahanglan sila magmaligon. Kay matod pa sa pulong sa Dios nga ang Ginoo magauban kanila. Niingon dayon ang alagad sa Ginoo si King Josaphat, and giingon siya, O Judah, and the inhabitant of Jerusalem, believe in the Lord your God, and ye shall be established. Believe His prophet, mutuo kita siyang pupita, and ye shall prosper. Igsoon, ingon ang Ginoo, nga mutuo ta niya. Si Josaphat nagyon, mutuo ta si Ginoo, aron kita mahimo nga magmaligon. Mutuo kita sa pupita, aron kita mulambo. Iya ka na tanan nga pulong. Mao nga importante gyud kayo nga ang pulong sa Dios dawato nato sa ato nga kinabuhi nga magiyakan nato aron kita muuswag, aron kita ma-establish tungod kay ang Ginoo magauban kanato kay ang pulong anaaman sa ato nga kinabuhi. Mga inigugma ko nga maigsoon, in our 40 days of journey, ikaduha na ron nga kagabi. Ani kining pangutana alang kanato. Mutuo ba kita sa Bible prophecy o nga ang Dios naghatag kanog pasidaan pinaagi sa iya nga pulong sa mga butang nga wala pa miabot. Brethren, mga higala, nagtuwa ko sa pulong sa Dios og siyang propesya. Ako sang lauman nga mao kana ang inyong pagbati nga mutuo kita sa pulong sa Dios og siyang nga propesya. Ikaduha, I will study some more about Bible prophecy and allow Jesus to guide me to the end of time. Maunta na nga itong himuon, mga higala. Nga mutuon pa kita og dugang sa propesya. Muna nga magbasa yun ta. Higayon na nato karon. Nining 40 ka mga adlaw maminaw sa pulong si Ginoo. Unya naata sa atong mga puluyanan ug naamoy mga Bible.
mag-study pagyuta og dugang may tangod sa Bible prophecy. Og sa katapusan, I will invite Jesus in my life and family. Are you willing to invite Jesus in your life and family? Alang kanako, kanunay gyud nga akong imbitahon ng Ginoo, nga naa sa akong kinabuhi og nasulod sa akong puluyanan. Kay kung naa siya, dili ta mabalaka, ubanan ta niya, guidan ta niya siyang pulong, guidan ta sa Holy Spirit, og mahimo nga ang ato nga pagkinabuhi, mahimo nga successful sa ato nga mga handom sa kinabuhi. Mahigala, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Mga igsoon, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Mutuo ta sa iya nga pulong, mutuo ta sa propesya, aron kita magiyahan o mahimo nga magmalig-on kita sa ato nga pag-alagad kaniya. Ako nga ngiyon, kamo nga muduko sa inyong mga ulo, samtang maghimo ako o pinasahi nga pagampo alang kaninyo higalak o makaigsunan. Ginoo, ang imong mga katawhan, imong gitawag, kay dili man aksidente ang ilang nga pagpaminaw sa pagsunod ni ining programa nga magalakaw sila sulod sa 40 ka adlaw. Ilang nadunggan ang imong pulong, ilang nabasa ang imong pulong, ilang nahibalan ang imong gitagna nga ang mga propesya nga imong gisulti sa balaan nga kasulatan natuman gayud kini. Ug tungod niini makasalig kami sa imong nga pulong. O Ginoo himua nga among dawaton ang imong pulong nga maoy giya sa among kinabuhi. O Ginoong Hesus, ikaw magahari sa among nga kinabuhi gikan karon ug magauban sa matag usa kanamo ug magapanalangin. Kay kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.